Sira Kapitulo 13. Kung mohikap ka og bulit, mutapot kini kanimo, ug kun makigkuyog ka sa garboso nga mga tawo, mahisama kara gayud kanila. Ayaw pagsulay pag-alsa og butang nga bug-at ra kaayo alang kanimo, ug ayaw pagpakig-uban sa mga tawo nga mas dato ug mas gamhanan kay kanimo. Dili ka makabutang og usa ka kulon duol sa usa ka kaldero, kay ang kulon mabuak kun mapangka sa kaldero. Kung ang usa ka dato makasala, siya pa ang manginsulto. Apan kung sa usa ka pobre makasala ang usa ka tawo, ang pobre mapugos sa pagpangayog pasaylo alang sa iyang kaugalingon. Ang usa ka dato mogamit kanimo samtang mapahimuslan ka pa niya, apan kung ikaw ang magkinahanglan kaniya, biyaan kaniya nga walay makatabang kanimo. Mutipon siya kanimo pagpuyo samtang aduna kapay kabtangan, ug malipay siyang magpahimulos niini hangtod nga wala kanay nahot. Kung magkinahanglan siya kanimo, linglahon kaniya pinaagi sa iyang mga pahiyom, og mga pulong nga maayo og makalipay. Mangutana siya, aduna kabay kinahanglan? Pakanon ikaw niya hangtod maulawan ka. Sa katapusan, sa diha nga mahutdan ka na niya sa makaduha o makatulo kahigayon, katawan ikaw niya. Unya, kung hikit-an mo siya, magpakaaron ingnon siya nga wala makaila kanimo o mulabay lang kanimo. Pagbantay nga dili ka masayop, mahitabo nga malingaw ka sa imong kaugalingon ug sa kalit lamang makita mo nga ikaw maulawan. Kung dapiton ka ngadto sa panimalay sa usa ka tawong gamhanan, pagbantay sa imong paglihok. Unya, sigihan ka na niya pagdapit. Kung ipugos mo ang imong kaugalingon diha kaniya, ibutyag niya ang imong matuod nga kahimtang. Sa laing bahin, kung magpahilayo ka kaniya, malimot siya kanimo. Ayaw paghuna-huna nga ikaw sama kaniya, ug ayaw pagsalig sa tanan nga iyang isulti, kay gisulayan lamang ikaw niya hinaagi sa iyang hataas og matinahuron nga pagpakigsulti kanimo. Kung ang usa ka tawo dili makatago og mga sekreto, siya walay kaluoy. Dili siya magpanuko pagpasakit kanimo o sa pagpabilanggo kanimo. Ampingi ang imong mga sekreto alang sa imong kaugalingon ug pagbantay pag-ayo, kay kanunay ikaw nga naglakaw diha sa peligro. Ang tanang matang sa binuhat mas mahigugma sa sama kaniyag matang, ug ang mga tawo sama usab niini. Maingon nga ang mga mananap nga managsama magkapundok. Ang mga tawo usab makig-uban sa mga tawo nga sama kanila. Ang usa ka makasasala lahi kaysa usa ka tawo nga mahadlokon sa Dios, sama ngang usa ka lubo lahi sa nating karnero. Ang dato ug ang pobre dili magkaduol, sama nga ang hina ug ang iro dili usab magkaduol. Ang dato mangayam sa pobre, sama nga ang mga leyon mangayam sa mga ihalas nga asno diha sa kaumahan. Ang mapahitas-on nga mga tawo mangyamid sa mga timawa, ug ang mga dato mangyamid ngadto sa kabos. Kung ang usa ka dato mahisukamod, ang iyang mga higala mugunit kaniya, apan kung ang kabos matumba, yatakan pagayod siya sa iyang mga higala. Kung ang usa ka dato masayop, may daghang mga tawo nga manalipod kaniya,
og magpasabot sa tanan nga mga butang nga wala gayud tingali niya masulti. Apan, bantayi kung maoy masayop ang usa ka pobre. Wala siya'y laing madawat gawas sa mga saway. Bisan kung ang iyang isulti may katarungan, walay mamati kaniya. Kung ang usa ka dato musulti, ang tanan mohilom, og ila siyang daygon hangtod sa kapanganuran tungod sa iyang gisulti. Apan, pasultia ang usa ka taong kabos og ang tanan moingon. Kinsa man kana siya, imudmod nila siya kung mahisukamod siya. Walay dautan diha sa pagkadato, basta wala ka makasala sa pagkabot niini. Apan, dili usab sala ang pagkakabos. Ang mga dili Dios nun lamang maoy naghuna-huna niini. Ang anaa sa imong kasing-kasing maoy makapahimo sa imong panagway nga malipayon o masulubon. Kung gibati ka kalipay, makita kini sa imong panagway, bisan og ang paghimog mga sanglitanan nagkinahanglan og halalom nga panghuna-una.